Bibisita sab sa Bukidnon ug Iligan City ang mga turistang Pinoy nga nagpuyo na abroad. Pinaagi sa VIP o Very Important Pinoy Tour sa Department of Tourism. Investment gilaro nga makuha gikan sa mga balikbayan nga misalmot sa maong tour. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. Sa ikatulong adlaw sa DOT VIP Tour kon Very Important Pinoy Tour, gibisita sa kapin 200 ka turista ang summer capital of the South, ang Malaybalay City sa Bukidnon. Pag-abot pa lang nila sa Kaamulan Theater, gisugat gilayon sila sa mga miyembro sa Higaonon Tribe sa usa ka tradisyonal nga sayaw. Game sab nga nakisadya ang mga tourism ambassadors ug nakigsayaw kini kauban ang Higaonon Tribe. Nag-enjoy sab sila sa gipang display nga mga produkto nga gama sa indigenous people sa Malaybalay City. Nag-tour sab sila palibot sa Benedictine Monks Monastery, ang Transfiguration Abbey, din gipakita ang klase-klaseng collections sa kasyubol o sutana sa mga pari nga gama sa nagkalaiyang material sama sa abaca fiber. Highly recommended. You come here, you enjoy, and we'll have a good time. Sumala ni New York City Vice Consul for Economics and Cultural Section, Kath Denise Aguilar, nga usa sa ilang tumong ang pag-aghat sa mga balikbayan Pinoys nga mag-invest sa Northern Mindanao. Once they are back in the US, they'll tell their families, their colleagues, their friends about Northern Mindanao and encourage them to also visit here in Northern Mindanao, and of course investment. Mibisita sab sila sa Iligan City kauban si Consul General Sinen Mangalili. Sumala ni Mangalili, ika-15 ka tuig sa maong tour o kini ang labing una nilang pag-explore sa Northern Mindanao. I'm very glad and I'm very happy that the local government units of the different provinces, cities, and municipalities in the region have contributed a lot to make the experience authentic. Labing nalingaw sila sa tradisyon sa tricultural people sa Iligan, mga pagkaon sama sa lechon ug Maranao foods. Misuroy sab sila sa Tinago Falls nga dunay 355 steps pasaka ug panaog. Apan wa tagda sa mga turista ang kakapoy. This place is wonderful. It is full of green things, heavily vegetated. You should advertise this for more people to come and see this beautiful place. Sana po sa susunod ay sumama kayo, ma-enjoy nyo rin yung na-enjoy ng mga sumama sa taong ito. And I'm sure everyone you talk to will say that Mindanao has a lot of reasons for everyone to love the Philippines. Kauban si Jade Gavas ug Makoy Sempron sa kamera. Ako si James Paulo Yap para sa One Mindanao.